Mga igsuon mayong adlaw kanatong tanan. Karon adlaw na usab nga Martes, pitsa 25 sa bulan sa Hulyo sa tuig 2023. Ug karon mga igsoon na niya nakita sa ikanapulog unom nga simana sulod sa tuig. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ebanghelyo kinutlo gikan sa basahon sumala ni San Mateo, Kapitulo 20, versikulo 20 ngadto sa 28. Unya ang asawa ni Zebedeo miadto kang Jesus uban sa iyang mga anak. Miyukbo kaniya ug mihangyo kaniyag usa ka butang. Nangutana si Jesus kaniya, unsa may imong gusto? Siya mitubag, isaad kanako nga kining duha ko ka anak. Palingkuron mo sa imong tuo ug ang usa sa imong wala kung maghari ka na. Si Jesus mitubag kanila, wala kamo masayod sa inyong gipangayo. Makahimo ba kamo pag-inom sa kupa nga sa dili madugay akong imnon? Sila mitubag, oo, makahimo. Si Jesus mingon kanila, kamo makainom gayud gikan sa akong kupa. Apan wala ako'y katungod pagpili kung kinsa ang palingkuron sa akong tuo o sa akong wala. Kining mga dapita, alang lamang ni adtong giandaman niini sa akong amahan. Sa pagganungog niini sa napulo ka tinunan, nangasuko sila sa duha ka magsuon. Busa gitawag ni Jesus silang tanan o giingnan. Nasayod kamo nga mga punuan naghari sa mga tao o ang mga kadagkuan nagmando kanila. Apan dili kini maong paagi nga angay ninyong sundon. Kung usa ka ninyo buot mahimong dako, kinahanglan nga mag-alagad siya sa tanan. O kung usa ka ninyo buot nga mulabaw sa tanan, kinahanglan nga magpaulipon siya ninyo. Sama sa anak sa tao, nga wala mo anhi aron alagaran, kundili sa pag-alagad ug paghatag siyang kinabuhi aron pagluwas sa daghang tao. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Dalaygong Amahan, salamat sa pagpukaw kanako sa matag adlaw. Sa matag bukas sa akong mga mata sa kabuntagon, gihatag nimo kanako ang imong gasa sa kinabuhi. Tinuyugan sa bag-ong paglaom, o grasya nga nakita pa nako ang pagsubang sa adlaw. Sa dili pa nako sugdan ang akong adlaw sa panikay-sikay, pasaylua in taon ako, langit nung Amahan, sa akong mga sala, hatagi ako sa imong kaluoy ug pasaylo. Giyahi ako ug tagay ako sa saktong kaalam, sa tanan nakong gimbuhaton. Iiway ako sa kasakit ug kasamok. Tabangi in taon ako, nga makita ang kalibutan pinaagi sa imong matang maluluyon, ug tuguti nga mahimong panalangin karon sa imong katawhan. Tuktuka ang ilang dughan o buligi sa imong gugma o grasya. Sa ngalan ni Jesus, akong giampo ang tanan. Amen.